Nindot kaayo ang atong mga pagbasa karon, labi na gyud ang ebanghelyo. Sa unang pagbasa, gihulagway dinhi nga sa bukid sa Ginoo, pasabot didto sa iyang gingharian, ang tua didto mao ang pagkaon. Kaon gyud. Pasabot, way gutom. Lingyay mong tupad ingna, way gutom sa inyo. Way gutom, kaon gyud. Ano nang Ginoo, kaon gyud na siya. Hasta pagdayon na niyang kamatay, bisag patyuno na siya, kaon lang gyapon. The Last Supper niya, pag saka na niya sa langit, ang iyang gibilin dinhi, Eucharistia, pagkaon gyapon. Ana, kinsa ninyo dinhi ang magsigig yung pakaon sa inyong silingan? Taas ang kamot. Ah, dili pa ta Kristiyanos. Og mao nay hinungdan nga wa ta kapuyo pa kaayo sa bukid sa Ginoo kay di pa man gud ta liwat ni Kristo. Unya ang ikaduha nga iya kunong iyang gisaad, matod pa niya didto sa bukid sa Ginoo, ako nang papason ang inyong kasakit. Langkato nako ng landong sa kamatayon. Sa ato pa, di na ka masakitan, di na sad ka mamatay. Basta nindota ana. Lingyay imong tupad ingna, wa pa manakit imong tuhod. Imong tuhod ba pa manakit? Ah, imong hawak, imong hawak. Ay, so, daga na kayo, inigbarog. Ay. Ah, imong buko-buko, buko-buko. Oh, so, gana sakit. Ah, nga naman, kay wa pa ka nagpuyo sa bukid sa Ginoo. Mao nay rason nagkuyog-kuyog pa mo sa demonyo. Og ang katapusan nga atong makuha sa atong mga pagbasa karon, labi na sa unang pagbasa, niingon gyud ang Ginoo nga kalipay nga way katapusan ang iyang ihatag sa tanan nga mopuyo sa bukid sa Ginoo. Kalipay, wa na gyuy kasakit, ang mga luha mga wagtang na. Kinsang asawaha dinhi nga malipayon kaayo nga nagkuyog sa iyang bana? At least hapit naman matapos ang 2025 karon ba, 2025 nga malipayon gyud kay ka, wa jud ka masuko, wa ka nagyawyaw sa imong bana. Kinsang asawaha dinhi? Ah, wa gyud. Kinsa dinhing mga banaha nga pulos gyud kalipay ang nahatag sa imong asawa nimo karong tuig 2025? Taas ang kamot. Ah, samot na. Nganong naingon ana man na? Tungod kay wa lagi ta ni puyo sa bukid sa Ginoo. Nakaron, unsaon man nato pagpuyo sa bukid sa Ginoo? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, unsa to'y tubag sa Salmo? Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ang una di ay mangandoy ta. Desire. Matod pa ni San Agustin ba to? Niingon siya nga actions follow our desires. Ang atong mga buhat mosunod na unsay imong gipangandoy. Kung nangandoy kang musimba, mag-ilis ka, nya moanhi ka padung simbahan. Ug nangandoy ka nga mopalit og slot, magtigom kag kwarta para ipalit og slot. Ug nangandoy kang motan-aw ka sa fundraising concert sa Sweet Notes karong December 14, lingay mong tupad ina, nangandoy ka? Nangandoy ka motambong sa Sweet Notes, dool na ra ba lang? 11 na lang kaadlaw. 11 kaadlaw. Nangandoy mo, wa? Na, at least kita din hinangandoy ta. Kita sa doon niya magkita-kita dito. Jutay kayo. Unya, mo follow man sa atong desire, mangandoy ta nga mopuyo sa balay sa Ginoo. Sa tanang adlaw gyud, dili kay pipila lang ka adlaw, sa tanang adlaw. Nakaron, unsaon man pagpuyo sa balay sa Ginoo? Sa atong ebanghelyo, si Kristo mi pakita og daghang milagro sa mga tao nga mikuyog niya bisag wa na sila'y pagkaon. Pasabot, kung mo adto ta ni Kristo, ayaw pagsigig pangitag pagkaon. Kay og concern kay tas pagkaon, concern kay tas atong health, concern kay tas atong security, maglisod tag kuyog ni Kristo. Mao na ingon siya, biyai gid ang tanan. Biyai gyud. Ngilingi mong tupad. Ingna kinsay gibiyaan nimo karon? Ning kuyog ba mo din, ni simba man mo, kinsa may inyong gibiyaan? Pamilya. Mubalik pa mo, di na? Na, mao na nakaapan. Ayaw na lagi pangandoy lagi. Unsa man mo? Anong mubalik pa man mo dito? Ningon gani nga magpuyo tas balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa tong kinabuhi. Ayaw na pangandoy nga mubalik ka. Biya, biya, yun. Mao na, tanawa. Sa to pa dili mo kapuyo sa tanang adlaw. Mupuyo ra mo mga usa ka oras, nya magyawyaw pa gyud mo og taas ang humilis pare. Di ka mangandoy nga may untag din lang gid ni matapos. May mga komentaryo nga niadtong rally kuno pagka Domingo ang Cebu nga nagrally, mas daghan pa kuno og itotal ang didto tibuok sa Manila nga mao gito'y sentro ang kato mang didto sa asa to, EDSA Shrine ba to sila grally, mao man gito'y kuan nila, mas daghan kuno ang diri sa Cebu. Nga unsa may pamalandong? Tungod kay ang nangulo dinhi sa Cebu ang atong talahorong arsobispo, si Bishop Abit Uy, nga nakita nato nga usa ka maayong magbalantay. Di ba? Iampo nato nga dugay pa siyang mamatay. Di ba? O nganong maayo mang magbalantay si Bishop Abit? Tungod kay biyaan niyang tanan. Willing siyang mubiya sa tanan. So far ha, sa akong kuanan, biyaan niya tanan para ihatag niya sa iyang gimahal nga katawhan. Una, kaming mga pari, matod pa niya, "Mangimbitar gani mo nako sa inyong misa, sa inyong parokya. Ayaw gyud mo paghuna-huna sa akong stipend ha. Ay gyud mo paghuna-huna kay okay ra gyud ko wa ko'y stipend." Tanawa, iyan ang gideclare. Ambot og tinud-on ba niya at obserbahan. Basig usab pay layog ana inig sunod, no? Mao na nga kami na inspired mi. Kay niingon man, "Bishop, lisod kayo eh. Kami parokya, asay mi gamay parokya, gamay kay parokya. Lisod mo kitag imbitar og obispo kay kuyawan ta, asa tag stipend sa ayaw na na ha. Ayaw yun mo. Ako malipay gyud kog mukuyog ko ninyo. Makamisa ko. Basta i-arrange lang yung schedule. Nya ayaw gyud huna-hunaa ang stipend. Ug naa, okay ra na. Ug wa sad, okay ra gyud." Kanindot, no? Ikaduha, ingon siya, "Mo imbitar gyud mo nako sa inyong pista or unsay inyong okasyon, ayaw ko butangig presidential table. Ayaw ko butangig special nga lamisa kay malipay gyud kung mulinya kuyog sa mga tao ngadto sa kananan. Nya mulingkod ko kuyog sa mga tao. O gusto mong malipay ang inyong obispo, ayaw kog tagai sa dili nako gusto." Ndota no, mo to pagpangaon na mo, aligya siya, tabi-tabi, dugay sa kay nakakuha kay bawkas mga pari usahay, box out pa man gani. Ah, okay ra. Labaw na ning nanimba karon ug mao ginit. Og mao gyud ni tugutan. So tanaw ni mga tiwasonon manignaw, pero perte pa ni mudam-ag og naa gyud. Malipay kuno siya ana. Kana maglisod sad siya tog linya ana. Nya mangita pa siya asa siya lingkod, ganahan kay siya ana. Kana ato nang obserbahan kon iya ba nang ma-maintain. Kay kanira bang obispo, so pinangga kayo, pinangga man ganing pare. Ang pare gani mo lingkod sa daplin, dad-ag lamisa, dad-ag sus kung saan lay gida. Kuwang na lay dad-og chicks. Away siguro. Ayaw mo pag inana. Nindot kayo mo na nga attractive siya. Kay sama ni Kristo, ni biya sad siya sa tanan. Ug mao nay ato sang buhaton aron makapuyo tas balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa tong kinabuhi. Ayaw na pangandoy nga mobalik pa kas inyo. Ana. Lingya imong tupad. Ina, din ata mamalik. Ina ba? Yung tupad, ina, din ata mamalik. Nah, niingon sad asa man mi, pader. Asa. Ay pakamatay mo diha. Aron ini kamatay na ninyo, adto na gid ta sa balay sa Ginoo. Wa na may kamatayon didto gud. Ana. Mo na mangandoy gani mo mopalit mo sa ticket sa Sweet Notes para dinhi sa ato kay fundraising man ni, ay na mo paghuna-huna, malingaw ba ko ani, mahal ba ning tikita ana? Ayaw na, hutda ginagkuha imong kwarta, ipalit. Oh, ang atong gold ticket 3,000, kakamahal ana, pader. Ay na paghuna-huna, ayaw na nya. Ang atong silver na ticket 2,000, mahal. Huy, kamahal, pader. Ay na paghuna-huna. Makanser lang ka kanang 2,000, gamay ra na i-chemo. Kanang 3,000, gamay ra na i-dialysis. Kanang 1,000 na bronze ticket, gamay ra na. Bisan gani og musakit lang na imong ngipon, check up ra na, hurot na. Unsa may ihatag sa Ginoo nimo kung motambong ka aning atong Sweet Notes nga fundraising concert? Healing. Matud pas atong ebanghelyo, gidangad to niya ang tanang masakiton, mga lulid, mga piang, mga bungol, mga amang, mga gikanser, mga gidialysis, tanan, giayo niya ang tanan. Tuo ka dili? Ug ang the best yun nga healing sa Ginoo dili physical, timan-i gina. Unsa man? Spiritual, emotional, psychological. Mo na inigtambong nimo na kay cancer stage 4, palit kag ticket tag 3,000 gid imong gipalit, "Ginoo, ayuha ko." Igabot sa inyo, ma-excited na kang mamatay. Pasabot na ayo na ka sa imong sakit. Di na ka maghuna-huna sa imong sakit. Ang imo na the excitement to see Jesus after death. Oh, di ba? Ana. Magunsa magmaayo ka niya, magsigil mo, "Hala, hala, hala, ang maintenance, hala, hala, ang maintenance, hala, hala, basig mo balik, hala, basig mo balik." Na negative na ka, pagdangtag pila ka adlaw, ni sakit sa, "Hala, hala, basig ni balik ni, basig ni balik." Magunsa man na. Worry lang gyapon ka, wa lang gyapon ka maayo. Kana yung inigingon nimo, "Lord, andam na kong makikita nimo, biyaan ko na gid ni. Kanus aman, Lord?" Mohonghong din Ginoo, "Next week." "Ay, thank you, Lord." "Oy, ngari na mo be, pundok mo diri. Next week na ko mamatay ha. Andaman ninyo daan ang akong hayaanan." Unya ang dito ang sementeryo, kuan na daan, i-arrange daan pagsaa daan dito sa Catholic Cemetery o kuan. Napabay nitso inas Padersiano, nya wa na gani, ala pahimoi ko daan. Ana, napamantay mga one week nga paghimo. Mga 2 days gani, pwede naman ka mahimuan. No? Okay mo ana? Hadlo ka. Tambong sa Sweet Notes, palit og ticket, di na ka mahadlok. Og ang laing healing ay ihatag sa Ginoo nato, pero di kay ni pirmi, the miraculous healing. Kana bang nag-wheelchair ka, unya makalakaw ka. Nag-crutches ka, makalakaw ka. Stage 4 ka, cancer free ka ighuman. Posible pod nang iyang ihatag. Pero dili aron mahimo kang proud, kung dili aron mas mosamot ang imong pagsalig sa Ginoo na buhi kon patay, iya gyud tas Ginoo. Nindot, no? Mura man mo'g nangaluya. Di gid mo mopalit og ticket na unsa man mo ay ala, sige, ipanagana na sa inyong dialysis dito, ipanagana na sa inyong. Og ang gibuhat ni Kristo sa dihang nagkuyog na sila, ang mga masakiton nga iyang giayo, ang iyang mga tinun-an, ang katapusan niyang gibuhat, nagpaambitay sa ilang pagkaon. Unya kay wa na may pagkaon tong uban, tong daghan kaayong tao, pito naman lang ka isda. Nya 40 man lang daghana, sobra man sila mga 4,000. Unsaon man to nila? Wa si Kristo mahadlok nga pito na lang kabuk pan diay, pito kabuk pan og pipila ka isda. Unsa may iyang gibuhat? Nagpasalamat sa Dios. Karon perti na tong away aning korupsyon. Ang nahibiling kwartas Pilipinas, dili pito ra good for seven bread. Naa pa tay trillions, mga 4 to 5 trillions ang atong posibleng income sa nasod karong 2026. Perti pa nang daghana. Kanindot unta kung makat-on ta pagbahin-bahin ni ana. Kinsa may unang nikaon? Kinsay unang nikaon? Wa mo naminaw. Kinsa may unang nikaon? Na, wa lagi mo naminaw lagi. Ang unang nikaon ang mga tao. Ang pinaka-leader nga mao si Jesus, didto gihatag niya ang tanang pan og isda. Ang iyang gibuhat, nagpasalamat ra siya sa Amahan, iya dayong gipikas, gihatag niya sa iyang cabinet members. Kinsa may iyang cabinet members? Ang mga apostoles. Paghatag niya, ang mga apostoles, gihatag sa mga tao. Og sila pa'y nanghipos sa salin. Og nasubrahan og pila to? 7. Nakahipos gayod sila 7 kabukag human nangaon ang tanan. Kanindot, no? Dili unta unang mukaon ang atong presidente ug ang iyang pamilya. Dili unta sila mo'y unang magsigig party didto sa Malacañang. Dili unta ang mga congressmen o mga senador mo'y unang madato magkupot ang mga billions, millions of pesos. Ang uban ra ba kinawat gikan sa flood control nga ghosts ug uban pang mga budget nga gipangkawatan? Okay lang ang mga leaders nato nga giuna gyud pakaon ang mga tao. Kanindot unta nga niining income nato sa atong nasod nga moabot kunog mga 4 to 5 trillions every year. Ang una untang pakanon ang mga tao, ang mga masakiton, ang mga lulid, ang mga amang, ang mga way balay. Nya ang awahing mukaon ang presidente, ang mga kabinete, ang mga legislators, ang naa sa judiciary. Mo'y awahing mukaon, nya ighuman nilag kaon, sila pag manghipos. Ana unta na. Unsa man noon nga sila may mga og maayo, nya ipatakag labay sa ilang mga kinaon, nangaguba ng atong sapa, nangaguba ang atong karsada, nangaguba ang atong palibot, kita may pahiposon sa hugaw. Unya di ra ba ta kahipos kay ang hugaw iagi magbaha, porting hugawas atong mga balay kay gianod mas baha. Ang ilang kalat, kita maoy nanghipos. Nahangtod karon, wa pa ka maghipos ang pipila. Mga igsuon, lingi ay mong tupad. Ingna, Ikay una nakong pakanon. Ina, unahon tikag pakaon karon. Na ha? Kinsa may una ninyong pakanon, ako o kamo? Unsay kami? Ang santa ka malang mo eh. Tanawa lang yun mo. Kung kamoy akong pangutanon, kinsay una ninyong pakanon, ingna ikaw, Father. Ana, ah. Ya, pangutan ako. Kamo sad. Ah. Kinsa may inyong hatagan sa tanan ninyong pagkaon? Dili na ako. Sama atong pito kapan, dito ko nila gihatag tanan ni Hesus. Nya inig kadawat na nako, akong ibalik ninyo. Og mao nay meaning sa atong slots. Ang tanan ninyong slot inyong ihatag nako. Nya ang mga slots sad gihatag nato sa mga kabos. Gihatag nato sa atong simbahan, mao ning ni arang-arang ng naong. Kumusta may tan-aw ninyo sa atong naong simbahan? Arang-arang na dili? Wow, sana all. Niya nagplano na sad ta nga maghimo na tag mga balay. Mga 30 na kabalay ang atong target karon. Nanay daghan kay nang-apply. Oo. 30 kabalay against 400, 500 kabalay nga nawas out, gamay ra kay na, pero sagdi lang basin pag mudaghan pa. Daghan kay nang-apply karon. Nya ako na nang gipiyal sa PPC PFC nato, sila roy committee sa pag-evaluate. Nya after aning sweet notes kay na busy mang atong contractor diri, matinabangon sa taon kining atong contractor, ang LSF, no? Hibaw mo og meaning anang LSF nga gida karon ni Brad Henry Monisit, kaning ako dinhing part atong partner, mao ni nakaingon ani rong tanan. Ang meaning anang LSF kay Lord's Steel Fabricators. Lord's Steel Fabricators. Pero makahimo sila bisan unsa, pero specialize sila sa steel fabrication. Niya nindot sa kay na sila mga istorya sa ilang kinabuhi. Mao nang na partner nato sila kay gusto sa silang mopuyo sa balay sa Ginoo. Mga igsuon, ato ning gibuhat kani ato mga slot-slot karon, palita gyud ni ninyo. Grace nga slot nato, 100 pesos ra gid ni per slot. Nya og gusto mong challenge na ani 70 slot challenge nga tag 7,000. Pila na may hali nato karon? Niabot nag 95,998 ka slots, napay 604,002 slots nga available. Dito sa ninato ihatag sa previous parish nako kay napatay bayronon dito nga pa mahuman. Unya ang kaning PPSC, ang atong slot tag 100 pesos ni per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga 16,200 para na ni dinhi sa atong ongoing nga mga projects. Nga mao ni roy inyong makita nga makaingon mo, hala, nangausab na lagi, nangausab na, tungod na sa inyong sigig palit og slot nga PPSC. Ang atong halin niabot nag 70,936, napay 29,064 ka slots nga available. Nya ang atong DPR, mao na niya ang atong itukod og mga balay, nanatay na hipos nga sobra human sa atong mga other expenses, 16,274 ka slots. Equivalent ni siya mga 1.6 million pesos. Unya mo nay atong gamiton pagtukod og mga balay. Atong budget sa kada balay 50 to 60,000 pesos. Ug unsay abuton ana, basta siguroon gid nato makahigda na sila tinarong, unya maprotektahan sila sa mga uwan, init ug uban pa. Gamay ra na nga balay, nga 10 by 12 feet ang iyang gidak-on sa floor area, YCR, Y kusina. Basta kahigdaan lang. Kay immediate need na nila karon, labi na nagpuyo na nila sa eskwelahan, na sa mga gym, ang uban nanipon og puyo sa ilang mga silingan o sa ilang mga paryente. Basin pa makatabang-tabang tag gamay. No? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna muangkon tag usa ka balay. Ingna ba? Awa.